Manaog ta matud pa no sa mga pipila nga kini di ay pagdaob sa ilalom sa tanom. Dako kayo og kuan kini tabang, so makabadlong siya sa mga dangan. So manang madaob, so akong gidaoban kay naay daghang bunga ang nangkao. Wala siya daghang bunga. So akong gidaoban wala lang sa namo ni sa pusta. Ako ning gidauban mga guys kay para kuan badlong sa mga dangan. Unya ang tanom ang mamunga gitawag kining kuan pud siya. Katabang siya pabunga sa tanom kung imong dagdaoban sa ilalom. So mao na no, ako ni siyang gidauban.